Look. Balot! Hoy! Saan pa rin kayo? Balot, lumboy! Ano ka? Luod man kayong baligya o lumboy. Ano ba? Tag 20. Ano? Pinoy. Bila? 20. Ha? 20 ang Pinoy. Kini? Oh, kana. 20? 20. Ah, $1 man eh. Okay, that's it. Wala. Sige. Da man eh pangdupang. Lama niyo. Oh, ito suka deh. Suka. Oh, suka. Ano, suka eh. Ano rin ako, may suka-suka. Bunan ni kay buwang init. Kanon de. Kanan na. Bugnaw man. Ha? Bugnaw. Buwa mo init na, sipit sa ilok. Suka. Lang. Di lang. Sige. Salamat. Sige. Ayo. Agad naman to sa. Baka balot. Na, wapo. Oy. Yo, balot, pila. Nay 20 na po yung 23 o 5 tapos. Oh, kaya magkatambok mo. Oh, okay, tampong yung gani. Mau ba? Oh, Pila? 23, o 5 tapos. Oh, Mau ba? Sa'yo na, magkatambok mo ka na. uy, Pila. kaalar man eh. Oh, bukan kunis ko ani. Ako Singapore. Pila, dahil 5 centavos. 5 tapos. Di ba? Tapos na ba kayong kurtahan eh? Ay, mo na tanan mo. Asa mi? Magkatambok mo gani. Oh, gani. Oh, pila ni kadis do? 500. Bisa. Tambok ito gani. Nampog yung gana. Kanalawasan mo. Oh. Nampog yung gana. Sinang gana kadakong ito na. O ba? Oh. Tarong na. Kahit jud. Bahala ka diya. Mahal kaya. Atong ipon mo, makakuha na ni, makaturukan ni. Suyop dinani mo. Makaturok na ng ipon, matugkan nga ni, matugkan atong Oh. ipon. Sira, tambok ito rin. Hoy! Nabuha! Atong ipon ang pangilin! Bahala ka mo. Bahala ka diya. Mahal ka palit ka. Kita! Ay mo na itong bangil ni boss! Oh, basi! Mo na yung magkadado na ito eh! Moray ka datuan ni mo. Oh! Matambok na ni boss! Murang nagtan duway. Impal! Maturok na ng ipon na ito rin eh! Bahala na ka diya. Sige! Salamat! Oh. Salamat! Oh. Ngari na boss! Dai sili oh. Ha? Di ko na ng silibos, mangan ko na. Salamat boss, salamat. Sige. Oh, sige. Okay, dito. Oo. Tambok na rin boss. Salamat Salamat boss, boss. salamat.